Mayong buntag, mao na gid siya ang agianan paingon gid sa falls atong subayon ha, atong suguron gyud mo gini siya ang full video sa pag-adto na mo sa Pialitan Falls. Diha ni gini subay gyud ang tubig kay nabay gitay agi ang dakong bato. Murag dili gid siguro maigo ang tambok kaayo. Murag mao gyud sa kung bana-bana. Kanang mo kilo na siguro tag 120 or 100 murag dili maigo na saka ka ng hagdanan diha samtang nagsaka ka wala na pusog na kay mong mata diha pa lang nag kuan ang tubig paskang tinawa lami kay imnon mo day nilang hagdanan guys simento ni siya og na po siya gunitanan gibutangan nila gunitanan nga kawayan para samtang nag-agi ka diha na kay magunitan medyo scary pero